Hi guys, na ako i-share sa inyo ang nakuhaan o treasure dire dapita sa highway. Dire dapita. Mao ni dire nga area. Bangag ni pag-ana sa bakit sa bako. Narumbo nilang bangag ba mo tong gisulod nila. Ya patik-atik na guba ang kuan sa bako. Pag kita lag bangag, giana ang bakit sa bako. Ya gisulod din nila. Mao ra ni nga kuan no, gitampir na mga corals ba morning kuana pag widening aning karsadaha mo ni pag widening ready dapita nya gisakyan nila tricycle gingnan pang driver sa tricycle nga pagsibat nila buntag sayo gibiyaan ang bako giingon pa sa kuan nga unsay mo bakal og kwarta nya kwarta man ang gusto daw sa kuan sa driver sa tricycle nya mo to na pagbabaniog ato nga nakukuha day sila diri gikan nga Bulawan nagmahay siya diri arang area guys mo ni pag widening aning karsada mao ra ni na kato Amerikano na naghimo atong hagdanan dugay na naaday gipatinan day sila mao ni ang nga dili may mao ni guys ang kuan ang naghimo ani Amerikano mao ni gihimo nga hagdanan sa Amerikano dugay na nga panahon diri mao ni siya para dili mahilabtan ba ang dalan kay na siya gikuan diri kana diha mo na nakuhaan o isa ka box wanang kay sa sulod 3 meters gikan dito gikan dire 3 meters santo to wanang na nay kwarto mo lang to guys bye bye.